Hello po, ako po si Janine. Welcome sponsors. Diri sa North Cotabato, malipayon ko nga makauban kamo sa among komunidad. Thank you, bye-bye. Ako si Albert, 9 years old sa among komunidad. Daghang mga estudyante, sama nako ang dili kompleto ang mga gamit sa school ug maka-absent tungod kay walay pamasahe padulong eskwelahan. Tungod kini walay tarong trabaho or income ang among mga ginikanan. Salamat, bye-bye! Si Sheena Jane, 10 years old. Daghang mga bata karon sa among komunidad nga naka-focus na sa social media. Wala nakabalo sa mga posibleng dautan nga pwede mahitabo sa sigig gamit sa social media o pwede kini magamit sa mga daotang tao para abusuhon kami mga bata. Salamat! Bye-bye! Suspected niya po siya niya ha kay tungod sa iyahang Ako si Babe, usa ka teacher. Hangtod karon nagapabilin gihapon nga dakong challenge ang literacy sa mga bata. Sa among school daghang mga bata ang dili gihapon kaayo kabalo mobasa. Ang uban dili gyud makabasa. Usa ka hinungdan niini ang kulangan sa attention ug follow up sa mga ginikanan sa pagtudlo sa ilang mga anak sa ilang mga panimalay. Hi, I'm Ricardo, Barangay Captain. Ang akong bisyon para sa mga kabataan sa among komunidad, una, wala nay bata nga dili kabalo mobasa ug mosulat ug ang tanan magmalampuson sa ilang pagtuon. Ikaduha, nga ang tanan malikay sa bisan unsa mga pang-abuso. Pangandoy pud nako na ang ilang mga ginikanan mahatagan og panginabuhian aron malambuon ang ilang pagpamuyo para mahatagan og maayong kaugmaon ang ilang mga anak. Thank you, sponsor!